bagong kuan, bagong project sa mga kasisim. Mutabang lang mi. Hello, sister. Madiskarte. Nanasan mi diri bagong project, sister. Madiskarte, oh. Mutabang ni sa bagong kuan. Project namo. Mo ni among trabaho on ron. Ni dire o. Anak ni ron. Mura po ni among gidiskarte ron trabaho. Bagong kuan, bagong project sa mga kasisim. Mutabang lang mi. Mutabang mi sa kuan, bagong project. Among bagong kuan nga kalot kay sugda na sud namo og kaning kuan. Kuan ni siminto. Hollow block. Kasi si bisik yung mga kuan, busy kayo ni ba? Kasi sa kuan. Na project kuan kayo. Kani mo ni imong ginapahala no. Oh, kalot. Ingon ani ka mga madiskarte ang mga kasisi. Bisag asa ibutang. Bisag asa ibutang. Walay ko ano. Ako ra say mo ko ani puli-pulit ta. Okay, kuan. Para mamahaw taron. Mamahaw taron kahuman. Tas kasisi para makapamahaw na ka. Wa man kasisi. Mani si kasisi bilin gunit siya sa bara. Nakadagko ini. Gahi manggod ang kuan. Kanang pailan og siminto ba lubngan og ay lublak, lubngan og duha ka unsa lublak. May ang gidiskarte. Pundo sa ni ron standby sa ron kay nami kuan, nami project. Si Candy na ron gahapon wala na mo na kuan. Wala na mo na vlog. Daghana sad kuan di kasisi ay. Sabud. Daghana po bulawan di kasisi ay nga kuan. Sabud. Ani kakugihan si kasisi bilin. Mukalot. Mumasa. Mo yan trabaho. Napasi ano? Kasuso. Magsinso. Mamong prata ni. Namili ko ng bibi. Nara, balik na. May mga juice ano? Sarap ko ang. Ah.
Pakuhag lang yung sulanan ro, sige. Ha? Pakuhag lang yung sulanan. Pauna na dito. Oo. Wala na, iyon na. Oy, maganda, pinapaw na ma. Ma'am, hanggang yapon. Malaki kong pangompra, mangwali namin. Nandito sa tuloy-tuloy? Crossing Ligaya. Ah, dito. Ay, naabot na gid ni. Ay, kasi si. Ito nagsakay ba? Na lagi. Adto ko sana naon ha. Tanang tabog. Amo na mo ha. Oo, di ay no. Ay nangumpra mi kasi si kay wala ni masudan sa trabaho. Kay nag-helper mi dito. O nya tabang nya ta helper. Tahok sa baboy. Mo ni kakumbihan kasi si Oh, hindi maisda at baboy. Oh. Ya nalabi ramin lang kasi si dito, wala kita. O si sa unahan eh. Oh. Adto ko sa unahan. Kita sa dito kasi si unya mag-helper ta. Ay, na. Namay kwan ulan dito. Ah, model ko sa dito na ko kana o kana. Yeah. O nakasugod hindi ay wala mi ka apil og sugod kay nagkuan mi unsa ni nangumpra mi kay wala na mi masudan. Hi. Nakapainit na mo? Mana yun? Mana? Unya ra mi makuan, unya ra mi mo libor. Mana yung list? Oh, paspasa oh. Mura gula gi trabaho. Silong eh. Kaya si balik tabang tadi kasi si oh. Nato sa kadito. Kanang inig ako ray file sa lublak diha unya. Tiwas. Pay mo sa taas. Anak kasi si. Ako Kanato. himo to kanang. Nakita man ta mo dito sa may tulay. Ah, di Nakita ay. ganing mo wala. Palikod man ko. Nakita ko diri naman sa 40. Ah, Oo nga naman to. Imus bili yeah. mo to. Mabalik ta ka unya kasi si. Mubalik ra ko kay Kay maghakot ta og kanang halublak ay daghan kayo halublak kaputunon oh. mag-sideline ta kay kuan. Sideline Ato nang humanon atong kuan. Oh. Laing business. Oh. Tao matabang na taon niya Pero manghakot ta halublak. Bibipiin ako. Nay human naman mi o kuan. Unsa man. Nang human mi pangumpra niya naniod to mi niya hida-hida sa kadali ini tataod balik na sad mi sa among kuan. Mag-file mi Trabaho. lublak. Magtiwas mi pile og halublak niya si kasi sirot ikapoy siya oh. Naghida nagduyan-duyan sa siya. Kaya si kasi si being to anang gulay pud siya dito sa iyang kuan. Naggulay sa iyang payag dito sa unahan. Iya mi niya karon ang mag-abot kami dire. Iyang destinasyon. Iya mi destination basta na ami dire sa bukid. Niya karon mag pile mi sa kuan. Pile mi diha sa Lublak. halublak ron. Anang kuan nami tabang rami. Tighakot ba tig usa. Kay kuan na dinalian. Magsugod pa unta ni og pile. Lain man kung panahon oh, nag-ulan. Ang kalit lang ulan init kay ganiha. Nya nag-ulan na ron. Lain king panahon.
Nag-ulan. Nag-ulan. Nag-ulan man mga kasisi. Hindi ko pa ingon ang mi di adto. Okay, naniud to na si ko ano. Naniud to na si kasi si Rot ni ako kay ganihara man ko ni kaon pag human na mo pangumpra pag abot na ako nakapaniud to man ko niya siya karon pa siya kapaniud to magpail lang ta mi to galublak Ning ulan man. ning ulan man basig mo undang na ron ang taod-taod ang ulan para makakuan mi to makatabang mig pail. Mituwak ng uban makasugod na sad mi sa among kuan trabaho. Oh, dire. Masa ta masa. Say magpimog balay, tawagan ni kay Juan. File block. Ha? Sige. Wala. Hindi ko sinoy. Sige. Ihuwa dito sa dili. Dako-dako ng agi. Itabi. Ano yun? Oops. Yeah. File ka ni Black. Finishing. Finishingan. Ya. Oh, so kasisi. Kaya ka mo plaster. Ano sa mong pihan ko? Para inig kuan inig usa pangan ani finishing nga din kuan dili siya kanang kuan ba Hamis. oh hamis siya. Gamit kag foam kasi si. Ang pum. Oh, Ang gamit na kuan kaning kuan ako kaning kat dito kay pagpile blue block. ano dito sa kali. Oh, pile si kasi si bilin og halo block. Wala kay bita sa nato diri. So tong ba diri. Place. Pani ka ko price diri. Oh. Para place oh. Pero nga tali kasi si parang di matumpag atong pile. Oh, tarong mo. Kasi kay mugahi atong siminto. Masa na putani ko tro. Oh. Kung kinsay magpapanday og balay, tawagi lang ang kasisi.
Kay anda mi mutabang. Oh, dako na may kaagi. Ito para? Tubangan. Iyo. Ugma kasi si buhos sa punta haligi. Na kay alanganin ko yung kuan. Kay lain ang panahon manggod. Ulan. Ugma na lang ta buhos. Ano ni kinabuhi na mo diri. Kay human naman may sikop og pantat, balay na pud among tukod. Dako na kay tag-agi ah. Di na alkansi maghapon oh, dako na kay maagi. Ah. Kung kisay magpapayalyag siminto, ina lang mga kasisi kay kuan. Hawd kayo nimo. Hawd kayo nimo kuan pile og siminto mo na ni oh nya. Adi mo man pa yung taon-taon mangisnak sa mangisnak sa ta kay kanang guto man. Mga pila ta kasisi kay ulan-ulan ng gudron. Di ka makainom og bugnaw ah. Nanda kasi si Opan. Sinintag pa siya pandisal. Ah, pandisal kasisi. Oh. Ah, pandisal lang sa kay. Mainit sa amin, mainit. Mamainit yung pandisal kay kapoy kayo. Kuan ba? Pile halo black. Unya, wa mi kuan wala mi pares kay ulan man bugno man tubig ra mo inumon oy. Daot pa mong heater. Gani. Mura ni diri inya. Atangin ninyo hantod mag ribbon cutting na mi mahuman na ni amo ang kuan. Among gi trabaho diri. Atangi.